Hello, hello. Okay mga katugsok na niya sa di karono mo hatag og usa ka awit ninyo nga naguluhan isip usa gyapon ka Pasko pero rumba rocks para lingaw-lingaw para kanato ngadto sa bag-ong tuig. Inasimbol rin ako mga katugsok mugna sa una-una lang gihapon parang malingaw tang tanan. Good morning din ninyo diha may buntag sa tanan ako mga katugsok ingon man sa ako mga followers og subscribers. Thank you. God bless kaninyong tanan. Labi ni gyud si Ma'am Helen Karaba. Diha sa Australia. Thank you kay mo ma'am. Labi ni gyud ni Boss Jan Kinit sa Panta. Daghang kayo salamat sa inyo ang pagsuporta, pagsubaybay sa among channel tagsa-tagsa. Man sa mong main Janwa Mix TV Tres Bokak. Ako nga hatag sa kuninyo ko sa kaawit nga naguluhan. Mugna sa una-una. Ining panahon na maglipay yun lang ta, labi na sa daghan o kwarta sa tong mga kaigsuunan, pwede na silang tanan malipayon sa tagsa-tagsa. Apan ako karon mga higala diri sa muaman ay gunra, pertigyong ninduta kay ang tanang tao mga tawa. Una ko'y giday gunan dato o kwartahan, pasti lang di malasa kay wala ko ablihan. Ipapak ko sa iro, ikukot ko sa taha, pwede na ko kuyawa kay ang iro doon na nanay ko sa dato, pakita kay way nagpuyo kay ang tanang tao dito polos gyud na nago. Nasuko akong asawa kay pagpuli na ko walay kwarta, ipabalik ako niya haron ako makakwarta. Idaykon ko sa pikas balay kay nagtuukog na tagay, kay patigong lingawa sa sulot sa ilahan. Pakabot na ko sa pultahan, gisugat ko sa asawa. Ayaw na lang o kanta, iring sundang maoy kimoha, kay nag-away man di ay sila, ilang Pasko purting kubuta, pastilan yung laaya, aning at panay guna, kay di malas pawa, paisud ang bulsa. Atong bulan sa Disyembre, Enero o February, ang mga tao lain-lain og diskarte, dunay pagkagubutog alegre, panmalibay na gyud kita, basta wala tay problema, kay kining mga higala nindot yun o pagkisama ka. Ang mga batanon makita na do karon sa mga problema, mura way gyud dagdag, tapi na gyud sa ilaha, dili masugo sa mamatata,
Kay kung saon may baruganan, sila sab nga tagsa-tagsa. Iyang papa, iyang mama, perte na yung laguta. Panwala niya tuho nangita og laeng diskarte. Tua sila sa barkada, sige laglak-lakwat sa bahala, makurot na lang ang ilang kwarta. Kay ana si mama, papa, pangayuan nila. Sa mong mga batanon, dapat yun mong magmaligon. Mong magpadala anang bugoy nga barkada. Kung kamoy manggin supakon, madagpan o presohon. Kini kanan purting problema ha, labi na yun o walay kwarta. Pastin lang yung looya, kung magpabadilong kita, labi na yun aning problema ha. Ni abot ning kalibutan, daghan ang gituhoan, apan dili yun matagdan, tungod sa problema natong mga kaigsuonan. Kung gusto mong malipay, ayaw mo o pagmahay, ianak mo sa kalibutan, bisig way kalipay, apan mao kanay lingay-lihay. Og inyong dawaton ang utak sa tagsa kaigsoon, kang tanang tao puros magmalipayon. Karon tanha sa balay, ang amiga ni tatay ug amiga sa nanay, umpay nagtagay ug sobra sa kalipay. Ibanalan sa asawa, kay na puro ng iyang kwarta. Pasilang malasa, ang lingaw na putulra. Busa kamong mga asawa, ayaw sobrahi ang kamaldita. Labi na gudlong tuiga nga Pasko na. Happy Merry Christmas sa tanan, advance Happy New Year. Daghang salamat o gingon man sa amo ang mga followers ug subscribers sa kuan channel Tutong Tugsok TV. Katong kantaha mugna ra sa huna, why lyrics ug why insakto kamo rin mumaniho pagpaminaw ato. Okay, daghang salamat no. Shout out din ko sa tanan akong mga subscribers ug followers. Labi na gyud sa tanan nga nagsuporta kanamo sa mong men Janwa Mix TV 3 Buhakak o ingon sa tagsa-tagsa na mo ka channel. Kahibaw mo sa amo ang Gugalingon, Alimukoy 3 Buhakak o Jingles TV. Thank you, God bless kaniyong tanan. Ako ang channel Tutong Tugsok TV.